kay busog mo. Thank you, Bren, sa mo ang snack karong buntaga. Siwang. Kadungog dato. Kano sa ay? Sa Huibis po hon, wala gid may kaon. Nanawagan sa Huibis, wadami. Kano sa kito yung birthday ni Konsehal Brindo? Tama tagbasa ang Pilipin. July. Napaskin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaon better. Dapat ang mga tubig dire. Finish your recipe. Chip cook of the day. Chip cook of the day. Mamging. Mamging ang maldita. Sinirang maldita, maldito. Si Wiley na di kalitok. Di kalitok. Ano yan? Nami ina paro. Galig na mo. Tuyo lang. Ay, ano ba na magluto eh? Igas na lang ang tuyo. Ako kay kape. Tumitig, pagkalang higit lang sa bata eh. Oh, di masad. Hindi ana mo kumaoy. Okay. Opo, si Ritzy. Korea. Naon mo. Oh, tanduay dali. Ay, tanduay daw kay kuan. Nayaw wa. Timba siya tang kawa. Si Ritzy. Kay ginuotin puwang. Iwan mo kayo. Di kabalo. Tara na. Yan mo yun ang dili kasi nila. Itong pala sa kuha gabi iba. Katong maray naglagi di ko kasama. Nangalupan ka. Ha? Pakaon dili untong lagi. Mamging na good na. Tol, basta maghila ka tol, wag kakait ko. Hindi na kumasa sa. Bila na lang diya ka. Limana na kalit ka ni ma'am. Bila na lang ka limana, magkalit ka ka. Thank you, Brindo, pagkatang sa mo snack. Kami kayong pansit nga na ay. Ma'am din ba? Oh, sige, ano? Oh, butang ni sarit sa bari, oh. Pagkakit, oras na na to. Tara, uy! Ako ginuko, kada ba? Wala, grabe gini sa putusa. Grabe gini kagahit na sa pad bagyo. Kami kayo ay. Pansit. Wala tag pansit atong. Kani nga dahan kay karne. Lugi ka ba ko ang iro ay. Kapay nagpansit ito adto pagkaugma. Oy, wala man po kaning abre oy nangayo ko nimo. Ubog. Diya. Natunok man ti siya adto. Oh. Oy, mabasa man ni ma'am ang mabalik og exam. Kay katudang wala na. Ah. Kapil gay siguro si Arian. Udi na kapit si Arian. Sa kuan ba naapot nila yung gisto ni ma'am. Balik, ibalik ang exam. Ano mo ta makabalik si GB ora ma-perfect. Si Doris dili nakabalik kay. Bangkan ka? Tutor? Di pa basa ni ma'am. Ay, mo kabaya kay yung mga anak ko man gibasa. Ako raman. Ay balik daw. Butong tiyan sa iro. Buto na dugay pag gabaro. Sa man to oy. Ara pa na buros. Oy, mama lang pero pag ganyan takiga na buros na pud siya. O man nang ilog pud ani. Naon din mo amot ani nani no? Sa. Uy, ana di si teacher nga. Wala yung rice ko. Wala yung rice man. Sa kuan ba sa tundapon. Rice ako. Mahom to. Kanang gikan mo sa masakan.
Alo, yaw sos. Alo, lingaw magigay niya. Kaon ba ito? Wala ba ito mga tubig diri? Buong Gutok agi ka buwaga, pukpukon na yung tagtubo. Mapato. Masod na. Sa itotik daw. Tinggawas na kasi normal na kuha pa siya. Katawanan din si Ilma Gapon ay nagmag sinuktok. Bibo. Resulta sa unsa to? Gahapon nakita na ko sila di adto. Laro sila ro nagulo. Di adto nagkuan sila adto. Ikan sa bayi. Ha? Otro kay busog mo. Thank you, Bren, sa mo ang snack karong buntaga. Siwang. Kadungog gato? Kano sa ay? Sa ibis po hon, wala gid may kaon. Nanawagan sa Huibis, wadami. Kano sa kito yung birthday ni Konsyal Brindo? Naman tagbasa ang Pilipin. July. Okay, bye-bye kalaha. Tawa di ay. Ang luwa. Muli na ko. Thank you.